Alina, Ay, Daryl. Unsa migi imong gilakaw? una, nagpatabang ko mamalda sa pagila. Kung unsa, ug si kinsa na si Madam Loretta Montalvo. Og unsa may iyong gisulti? Wa si makilala sa mga babae. Pero, mangutanan siya sa iyang amahan. Mao ba? Unya, manawag rin siya. Kung may kasayuran na siya bahay sa nagpalit sa itong anak. Ug ang ikaduha na ko lagaw. Mao magsunog siya sa bahay nga gibutangan ni Freddy sa iyang mga alagang prostitute nga mga batang babae. Imo ning gisunog. Oh. Ako naman sunog. Tungkol Ay, ko. ay, ang say mo isunog may dawin na. Ang isa man.